Good morning guys. Ayan, nabuhi nag-amang sibuyas. Ayan na guys, sama nagigawas. Manigi kulong-kulong na to, ron taon kakaos mga manok. Ayan na, nabuhi na sila. Hala. Yes, pagtanam na mag-isama na ipanguhaan siya mga dahon. Pumutlan ka ron na nanay tagas. Ano? Okay. Kuhan siya nga rin guys. Nagsiya na narit nga rin pero pang taguray. Okay. Okay, buhi na siya guys. Dari man naman sa tago kung din taon pangakaos mga manokins aron ipang karatehins. Kung masigag manok mo yung makarate. Nga na guys, kuha na tag sagbot. Yan, nagkani pang pauson na siya. Handa na. Dana guys, ala, nabuhi nagamang mga sibuyas na makalibre na tadanig panakot sunod. Yan na guys. Diba das pagtanam na mo guys ang matong ipang kuhaag mga dahon karon ang nanarek na nanay isang mga bagong mga salingsing. Salingsing bagong dahon di ay na. Sana all makalibre na tadanig mga pang panakotay guys. Sug natay nilaw oil so libre na gatong panakot, no? Nga na dyan basta magpugi na dyan tayo kinugihan dyan po nanarek na pagkamangguan guys kanigi panabunan nyo mo daan kaya kainiton sili mga sili na guys kanagi panabunan na ng mga binuungan mga sili na magitabunan daan kaya muin bukad aginit gabi ka rin bundak mag-uwan ako duwa sa kukabati guys kaya kapoy ko kani ukra ni si dyan kanina ukra na guys na ukra ni Gabno. Ukra na siya guys. Kanang linyahada ni ukra ni. Kanana. Mga kapitsajan na. Pang mga kapitsajan uban. Pang mga pitsay na guys. Nag-uban na. Kanang mga dahon-dahon ka na. Pitsay na siya ngagmatoy. Kaya guys. Diyan nagsikwa. Ning taas nagsikwa guys. Ala. Makakuha na may danit sunod. Yan na guys. Ibabaw. Wag isang kuhan. Salingsing si sikwa diya. Hello. Morning Kim. Hi. Nangka man na sa kari sikwa de guys. Dahil isang punuan sa sikwa. Isakan na. Yes na natay pabuton. Natay pabuton pohon. Guys tayo nabuhi na ang mga pipino. Diyan na. Buhi nagpipino guys. Tanawa. Guys. Nanitarak na. Yapa. Ito pa dude. Nalarek na sila tanan. Walo ka buok. Ayan. Nalarek na sila tanan guys. Ito ta. Ha? Hindi pa. Tayo sa akitang kuha-kuha ang sagbot. Napajud. Ayan. Muan na pa naman na sila katajan. Ano lang mga palidya. Dahil mga katajan guys. Kiandam na daan. Magsuka na daan. Kaya manan yung batangan dani og. Katay-katajan nila. Ang mga bitay nilang bunga. Charing. Manjali mo bunga guys na. Apad na. Palidya na naulian. Pag ibitat naulian na mo di ay. Yan, naulian na. Naday. Naulian na. Lag-isa ka maramang natumba. Nabigatan ba't yung isang dahon. Apad. Napadung naman din yung mukatay. Ano guys, mukatay na. Kapit na mukatay, Bill. Ang bakuron, karong kuan. Sandig na na. Na guys, mukatay na siya. Mua na magbaybay. Puhon. Apad na. Hindi apod. Kakatazo naman dahil ni. May tabunas baldi. Apad na. Tama na. Tala sa tang. Kaya na guys, agamang nag-iisang kamatis na naibuwak. Hala, namuwak na gamang kamatis. Nanaybuwak na isang buaw. Pila ba ng kabuok? Duha. Hala, hapit na ng mamunga guys. Nanaybuwak. Sana all. Nanay buwak kagamang nagsulong kamatis. Bugtong ang paning kamatis ang kaguwang. Bugtong, sara ka buok, sara ka puno. Ibigay madugangan ra ni. Guys no. Ha? Nanatamatis? Kuha na to katana sidlag mantika. Sidlag na magmantika guys. Kanang mga ingana. Kay bawal na magsilupin na rin sa Alicia. Sige na dali. Buling. Tara na hugasan. Kauna ka. Ano guys, ang lipadas mga buwak na uwanan. Wala man makuani, tangtangig.
kuan gab. Ang matangtang. Saan man ni mo batong? Oo dyan. Naglaoy mig batong guys. Apil ko pa pama. Naglaoy meron guys. Kay sila ba may pamista kaluwang ni tingnan matagka ang karne. Ano na patas gulay-gulay. Yes no. Apil day. Anja. Besurun na oy. Anja anja. Besurun na. Gagaw ni Kim guys. Siyan po. Turun. Ay, ang api ya inday. Namatoy tingog mura kag chipmunks be. Si Gian tot. Ano ya tulo iya. Kuan sa tanat ni Zag. Ano ba? Ano ba guys kuan Zag ngani kailangan mo pag apil. Kung bati Kim, ato apil lang kuan Kim ha. Okay. Si Kuya magtudlo nimo. Kuya Gail, has Kuya Kinkin be. Has Kuya Kinkin? Ay, ko ati Terus tita. baka. Kuya Kinkin. Ay, Kaba nga day. Ito na ko ano. Mana mo pinait guys, balik 20 di adaghan na no. isu. Mana magtanong ta karon siya magsipalit. Kay sayang baga pod. Pwede man jud pud taman nang dari. Day no. Sana Muna mapamahaw karon guys, nilawoy nga batong. Kana liso pwede na iapil na. silin ni. Liso na uy, liso nas batong uy. Liso nas batong uy, liso nas batong uy. Okay panudlay uy. Ihe. Liso na uy. Di na kuan uy. Red na ma. Red wine. Red color. Ibutang na na. Liso na. Ha? Liso pon. Liso pod. Naalisyo pod. Na. Naalisyo pod. Uy, sus kinuko na siya naman na may otens oh. Kita mag kwaho. Ba, manip. Yan. Sugot kag na kay manghod? Ha? Shh, sugot pa kag na kay manghod? Nikit ana ah. Ha? Kit an. Yan siya may nakitaan. Liso. Kaya guys. Kaedad rin sila. Magwang raskim kim magduwa ka buwan. Sila kabats yan yung eskwela. Ha? Lako na ni. Red color. A few moments later. Yan na guys. Day 3 na karon. Katulo na ron kaadlaw. Sugudaris. Trabaho. Buhos nagpuste. Oh, tila. Naging oko. Lagi, tamba may height. Kumbati pa. Kana. Busa na gabit poste guys. Naging kay poste. Galing dari kay mura pagdagat. Di ah. Uwan magad gabi. Arang kasagag uwan. Mura na dari dagat. Napadari. Kuan. Okay ka diha Gab? Kita habis gini. Buhos na guys. Pila nakaposte yung buhusan? Buhos na gupat ka poste guys. Hala, sana all. Mabuhusan nito karong adlaw watanan. Diya. Kuan na pod para na pas ibabaw. Buhos na pa sa ibabaw kay arong kuan nga na ram na itos up no. Itos up ra sa guys kani mga dapat di ah. Kay arong atos ibabaw na pod. Karong matauran like ato puhon madugangan to atong sinog dosi ka buok. Kuwang patog dosi. Ito na may dosi. Natag ni Ma'am Mercy. Salamat ka do, ma'am. Kumbati pa dir. Ikaw. Ha? Sa guys. Palit sa rekog ice kay ting snack na nila. Kinkin ra sa duwa. Kinkin patulo ko bok. Ice ko nung guys kay gipangdanghaw in taon. Nanglan sa bugnaw. Saan man lagi dari sa mga pa man lagi may kurente. So ito sa amis ubos malit dati guys. So nagama pa sa forma. Nagama pa sa formas. There's a bang poste kaya pamintaw forma. Kumbati agdere na buhusan na rin dari guys gahapon karing isa ka poste di ah. Una-unahan ni nila gahapon. Malagi itong nanglakaw man mi. So ako ka-video dari kinaunhang poste. Kanina buhusan na ni kanina. Kari. Natagtupod si Gunda man na. Tupod. 1, 2, 3, 4. So ikalima itong gibuhusan. Ikalima na pa no? Ikalima na nga poste gibuhusan guys na. So. Kaya nanggaan ang gatang heart og digit. Sorry. Kumbati. Ang ganun pa rin mga libur ka abdi ka adyo buyag. Okay, skempalit kog ice guys. Kaya hang ka snack nila. Itong butangag juice. Karoon taong kuha-kuhag. Kuha-kuhaan nagkauhaw. Ken! Sige, kin na lang yung sukuun. Ken!
Ken! A few moments later. Hi guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel, Ken and Kim Burato Vlog. Guys, matumila ate Monica. Ay, miss tami. Matumila ate Monica, tapos kining una na, kaning nga rin mas ate ganiha, wako ka video, pastilan. Diya guys, kita-kita na to ila ate. Si Kuya Gael, kaya di man mukudug. Baon na siya di man mo. Palapad man. Ngon di man ka mukudug ya. Tabanog. Naman sa gibantad dyan ang isang tabanog. Lili po na sa mga buhiin mo na di mo kujog. Kita-kita rata dito guys. Daan heras Kuya Dari. Tapi mabilin dares. Kuan yung magpabili na lagi siya. Magiging nagkujog ta, di mo kujog. Daya, sure ka nira ka? Ha? Graan si ka adso. Siguro to gabo dyan ito. Ha? Oo naman sa giluto pang Tapos man ganito Daan. dito ba? Manggang gamay. Kung dyan naman. Say anira kay ha. Duglo anso basa paglaag lado. Bye-bye, guys. Di man mo kuto. Kita-kita na tayo ito guys. Hindi kabot ila ate. Di mo nika. Guys, abot na may ila ate. Yeah, si Gabriel lagi sol. Lagi tujuk. Dia may lagi tujuk-tujuk dari. Paling pahilak mo ta danes mga aso. Pastilan. Mga aso. Mga aso. Pahilak pa silang aso. Hey guys. Dia guys, tujuk-tujuk ni Gabriel. Naol. Dili. Juan? Na Gabs. Naman isa. Na guys, naglitson si Gabriel uguan. Sana ya, litson bili. Na guys, litson bili. Humbati pa. Aga. Gani na pagtunga naman dato abi kog manok, litson bili man ini. Guys, kumbati. Kita. Wah, wag ka mura. Tanaw sa darib. Dira magbatang baji. Unsa nang nay mo ikan batang baji? Ha, biskwit. Grabe to sinabaw ang ate kasi bako ang kaldero. Ha? Kay panglutoon ta ning ate ron. Nami guys. Ha? Ano man mong duha diha na mura naman mo nang gihilak? Ha? Ano man na? Pagkaan na, masigi katasan. Dapat si Amy, mura pag naghilak-hilak na rin. Ano, magpapaat-pangat-pang na lang aso. Dari lagi. Bisa. Naligid ka diha? Ano na diha? Paguna nga dito yo to. Para lang makalikuan. Kalikuan. Naligod ay kasuan. Aw. Di man paliguan ng mama niya. Na, mura. Ang iyang gibuhat. Li. Paligid-ligid siya dia. O, tanawa dito kalabo. Ano ni? Nawa lagi. Muot lagi. Mista mi dari la ate. Kare tujuk-tujuk las Gabriel litson to ha. Kumbati gab. Okay. Dali ko sinabaw na sa ate. Dili ko na sinabaw. Grabe ka. Ang sinabaw na sa ate eh. Naliro orang nakaya ka ajo. Ang sunod guys, dara taman dari. Kaldiro ray dake. Pastilan. Gab nga daghan kay tutoy. Ano man naman ako kapag naghan magsuso? Ano bagong manok ron? Ha? Ano bagong manok papakita nila? Guys, tanawag manok nga bagong kuan, ay daghang didi. Ano manok? Ha? Ano manok ka bagong gawas? Manok nga bagong gawas, na pastilan, daghang Suso suso. na gagawin sunod ito.One, musta man kani? Mista mi ni ha. Grabe skin og si Kim oh. Dito silpon. Grabe kin ga. Wa man mauban si kuya. Bakit ka dahil siya buboy? Lagi na nang man sang buboy yung silpon duwa. Ikaw ko dapya. Anan mo na ha. Dapay sugba guys ya. Sugba guys. Ya. La. Meta do sugba. Kapit naman ay malutog litson. Litson belly. Lami agad na guys.